Daghan magud mga instances ana nga wala miliwat sa inyo inyong anak. Kay posible maguna dito sa mga katigulangan, dito sa mga ancestors. It's so unfair sa imong part nga pasanginlan ka sa butang wala nimo gibuhat. Ang imo mang bana ang nanumangil nimo nga dili na iyang anak, so nasa iya ang burden of proof. Sobra na nalabihan na undangon na ang pasakit nga nagpaluha sa akong mga mata. Nililimao ang imong sad sa dihang nang uyab kapakan ako. Bitoon ihatag mga saadi mong gihimo. Apan sa pagminyo na to dili kini mao ang nahitabo. Kasakit o pagbako ang gihatag nimo kanako. Banako, banako, ipapaardi ko para maundang ang pagpangabuso. Banako, banako, ipapaardi ko panahon na para ipagpipisog ang katungod ko. This program is brought to you by Enhance Vision Optical, located at the first level of Limkit Mall, Cagayan de Oro City. Welcome sa another episode sa atong bana ko ipapa-RD ko. Thank you so much sa inyong makanunayon ng pagsunod. Sa ato day mga kababaihan diha nga nagantos sa mga daotang taras sa ilang mga partner o sa ilang mga bana, ayaw mo kahadlok ha. Paki-message lang si Papa RD para atong tagaagpagtagad din sa atong programang bana ko ipapa-RD ko. Another message na po nidiri sa atong kaistorya. Papa RD, mangayo lang ko sa imong opinion ani. Magpatabang unta ko nimo kung sa akong buhaton kay 1 year after sa akong pagpanganak nausab ang batasan sa akong bana. Papa RD, nabugnaw lang sa kalit sa ako na tagdugay siya muuli unya usahay muuli hubog na usab gid siya Papa RD human nga na imbis nga magbag-o siya Papa RD or maayo siya, di naman hinuon na baliman, nagpapadlong naman hinuon. Naiusa ka adlaw Papa RD nga nakikistorya ko niya may tungod anang iyang pagbag-o sa iyang batasan. Iya kong giprangkahan Papa RD nga sa lawahan daw ko kay kana daw bata karon nga 1 year old na dili daw na iyaha Papa RD kay wala gid daw kunoy bisan usaman nga physical features nga giliwat sa iya sa bata. Well, kuan magud inani magud Papa RD, puti siya ngano daw kuno ang bata itom. Kinsa ba daw kuno ang tinuod nga amahan aning bata? Sa akong kalagot Papa RD, tungod kay iya kung gipasumanginlan, ako siyang nasampal. Kay nainsulto ko Papa RD tungod kay wala gid koy lain laki, wala gila nakahilabot sa ako Papa RD kung dili siya ra gyud. Unsay akong buhaton ani karon Papa RD, tabangi ko. Well, medyo dako-dako gid nga problema kay istorya. Pero bini mo kay istorya, daghan man gud mga instances ana nga wala miliwat sa inyo inyong anak. Kay posible maguna dito sa mga katigulangan, dito sa mga ancestors, giliwat ang bata. Mahimong puti ka,
mahimong puti ang imong bana, wata kay balo sa bloodline basin day naamoy mga tabunon o kaliwat, di ba? Unya didto giliwat ang bata. It's so unfair sa imong part nga pasanginlan ka sa butang wala nimo gibuhat. And worst case scenario, mas grabe ka unfair sa bata nga pasanginlan siya nga ang iyang amahan lahi. Well, mahulog man na sa kwan, mahulog man na siya sa psychological abuse. Kung kung inana nga perminti ka pasakit ang istorya sa imong bana, perminti ka pasagilan sa mga butang nga wala nimo gibuhat, yan nagdulot kanimo og kasakit, psychological abuse. And then kung maabot sa punto nga di na sa musuporta sa bata kay di lagi daw iya, economic abuse. Well, ang imo mang bana ang nanumangil nimo nga dili na iyang anak, so naa sa iya ang burden of proof. O di akita imong bana magpa-DNA test. Siya'y gasto. Siya'y gasto sa DNA kay siya man ang nagpasumangil sa inyo, sa imo ha. Di ba? Siya man ang nanumangil nga dili na inyuha ang dili na imuhang bata, dili na iyaha, I mean ang bata. Dili pwede nga sayon nun na kag ingon ana si mong bana nga grabe na siya nga kuan na siya kanang makapagdulot na si mo og mental agony or mental health. Nagsuffer na galing ka nga gipasanginlan ka, pati ba naman ang bata magsuffer. Iklaro na si mong bana igna nga si Papa Ardi nag-ingon nga kung dili siya mag-usab pwede nimo siya kasuhan under Republic Act 9262, psychological abuse, o kung iyang pasagda ng bata, economic abuse. Kung interesado gid siya, di ipa-DNA test, iyang pamatud-an ang iyang aligasyon si imuha. Dili kay magpataka lang siya og panumangil, di ba? Well, anyway, kung sa magaling imong decision, i-message lang ko ha. So mga kaistorya, kung namoy mga yun ani nga mga suliran, mga problema sa inyong mga bana, sa inyong mga partners, ayaw mo kadlok, i-message lang si Paparty. Kung nanginhanglan mo og abogado, tagaanta mo og abogado. Kung nanginhanglan mo og DSWD, i-connect mo sa DSWD para mahatagag pagtagad ang inyong mga problema. Naman tayo mga kaila po diha nga pwedeng mutabang sa inyo ha. Don't forget to follow, like, comment, subscribe, and share on my social media platforms. Daghang salamat. Until next time. Banako, ipapaardi ko para mausap ng pagpangabuso. Banako, ipapaardi ko panahon na para ipagkipiso ang katungod ko.